kapital ang lungsod sa Tuburan. Tungod ni Mayor Aljun, nahimong first income class municipality ang lungsod sa Tuburan. Tungod ni Mayor Aljun, nahimutang top 10 richest municipality ang atong mahal nga lungsod sa Tuburan. Tungod ni Mayor Aljun, nahimong inila ang Tuburan dili lang sa tibuok Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Tungod ni Mayor Aljun, daghang natabangan ng pamilya, ilabi na yun sa paninabuhian tungod sa kapihan. Tungod ni Mayor Aljun, natagaan o patagad ang atong nga senior citizen. Tungod ni Mayor Aljun, nagkahiusa o nilambo ang Tuburan. Tungod ni Mayor Aljun, daghang mga programa ang na-apply para sa mga kabatanunan. Apan, kinsa jud si Mayor Aljun. Si Aljun, isip mong anak nakabagwa nga jud siya. Buotan pa kayo patulog siya ang mga ito. Pinangga kasi siya ang mga bangkod tungod sa ilang pagpasunod. Hindi ba yun ang malingka, mga saba dito. Hinayon na pag-istriyan niya. Si Mayor Aljun, dili ra maayo nga amahan sa iyong mga anak ug bana sa iyong asawa. Apan siya ang gamante nga naghatag og kahayag ug dilak sa kanatong mga taga-Tuburan. Gikan sa Erneo V. Jomantin National High School, ania ang bukpong sa mapumang mananayaw sa kapihan, contingent number 7. Kaya siya ang tinuod nga tinugan sa kauswagan sa tumahal na lungsod sa Tuburan. Ladies and gentlemen, contingent number 7, hugpong sa mag-uumang mananayaw sa kapihan. Congratulations to our newly elected Municipal Mayor of Tuburan, Honorable Timoteo Aljun M. Diamante.
ang contingent number 7, ang hukbong sa mag-uumang mananayaw sa kapehan gikan sa Ireneo Villamante National High School na ginagtuban sa cluster barangays gikan sa Kabangkalan, Amatugan,